estudyante ang pareyo sa Kawit Cavite, makatawad ng 5,000 pesos nga tabang pag estudyante. O mga higanteng parol nga gipakita sa Cavite City. Mayo nga po nalawigin ng Cavite, kini ang Balita Altos Bisaya, Cavite Edition, live gikan sa Matubel Academy, Domineta, Cavite. Kini ang imong lingkod bayan, Arkinuman David Cubeo. Mga kabalitaan, ang mga estudyante sa koleyo sa Kawit Cavite, makadawat og 5,000 pesos nga tabang pang estudyante. Ang mga estudyante sa koleyo sa pagungsod sa Kawit Cavite, nakatawat og 5,000 pesos nga tabang pang estudyante edukasyon matagos sa ubos sa Scholar ng Bayan Program. Ang programa nagtugong sa magtabang sa ilang araw-araw nga kalastuhan sa mga bata doon sa Pulang Distrito. Sumala ni Congressman John Larpilla ang pagtutuman sa mga programa na makahatag sa mga kaupayan ng oportunidad para sa mga estudyante na naging gamot sa mga makatapos sa ilang pagtuon magpapilin na prioridad. Ang schedule para sa pag-apod sa tabang diferensyal para sa ubang mga lungsod sa ilang distrito sa sunod tuig kinauman na ipagawas. Umabot nga mga bulan. Samantala, mga higalting parol nga ipakita sa Cavite City. Nagkalaing-laing bungenge, kuneho o parol nga gihimo sa mga estudyante, barangay o mga organisasyon. Sa syudad nga gipuluhan sa Cavite City LGU ang ipakita sa Cavite City, lalawigan ng Cavite. Kini nga pagsubayag o kompetisyon kabahin sa tinuig nga programa sa Dakbayan sa Cavite, matang Disyembre. Ang mga matabong nga ugdagong dekorasyon hinimo sa mga recycle nga materyales o gitrata usab sa tibuok syudad karong gabi. Mga kabalitaan, 13 adlaw na lang ang Pasko na. Karon naglangkob sa mga balita nga labaw sa kamangkukuran patas nga balita sa paaralan. Ini ang imong lingkod bayan, Arkinuman David Cubeon, o kini ang Balita Altos Bisaya, Cavite Edition. Mabuhay ang Pilipinas, daghang salamat.